Mga igsoon, mga anak sa Dios. Sa libro sa Genesis, adunay usa ka makapasubo nga istorya mahitungod kang Jose, ang pinalanggang anak ni Jacob o ni Jacob. Tungod sa kasina sa ijang mga igsoon, ilang gidumtan si Jose og nangita og paagi aron siya mawala sa ilang kinabuhi. Og usa ka adlaw ni ana, ilang gidakop si Jose, gihubuan sa iyang sanina nga simbolo sa pabor sa iyang amahan, o gilabay siya sa usa ka tabay. Sa dihang naay nilabay nga mga merchants o mga negosyante nga mga biyahero, ilang gibaligya siya ngadto sa mga ngalakal nga padung sa Ehipto. Aron matabunan ang ilang sala, ilang gikunis-kunis ang iyang sanina o gipakita sa ilang amahan nga daw gipatay si Jose sa usa ka ihalas nga mananap. Ang ilang amahan nasubo pag-adyo. Nagtuo nga patay na ang iyang anak. O samtang si Jose bisan gitraidor o gibaligya, gidala siya sa Dios ngadto sa mas dakong plano alang sa iyang kinabuhi. Nahimo siyang usa ka leader sa Ehipto o nakaluwas sa daghang kinabuhi sa panahon sa tinggutom niadtong higayuna. Ang istorya ni Jose, usa ka sugilanon sa pagluib apan usab sa paglaom o pagpasaylo. Kini nagpakita nga bisan ang dautan nga buhat sa tao mahimo gihapong gamiton sa Dios alang sa kaayuhan. Ug kini nga istorya nag-andam nato sa pagsabot sa ebanghelyo karon. Ang pagluib ni Judas kang Jesus. Sama kang Jose, si Jesus gibaligya usab apan dinhi mas lawom ang kahulugan kay ang anak sa Dios mismo ang gitugyan ngadto sa kamatayon. Unsay makutlo nato karong Miyerkules Santo? Unang punto, ang kinabuhi daghang kakulian apan ang plano sa Dios dili mapugngan. Sa ebanghelyo si Judas mismo ang nangutana, "What will you give me if I betray him to you?" Matthew 26:15. Sa binisaya pa, unsa may ihatag ninyo kanako kung itugyan ko si Jesus kaninyo. Kini nga pangutana nagpakita nga ang pagluib usahay nagikan sa kahakog o kahuyang sa kasing-kasing. Sa atong kinabuhi, dili lang kita biktima sa pagluib, usahay kita usab mahimong magluib pinaagi sa atong mga desisyon. Sa dihang atong pilion ang sala kaysa sa Ginoo, mura usab kita nagbaligya kang Kristo alang sa atong kaugalingong interes. Kini usa ka pahinumdom nga bantayan nato ang atong kasing-kasing. Apan bisan pa sa pagluib ug daghang aberya sa kinabuhi nga atong masugatan o mga sayop nga atong pilion, ang plano sa Dios nagpadayon. Sama kang Jose nga gibaligya apan nahimo hinuon nga leaders sa Ehipto. Si Jesus usab pinaagi sa iyang pag-antos nagdala og kaluwasan sa kalibutan. Mao kini ang atong paglaom. Nga bisan sa atong mga sayop, ang Dios nagpadayon sa iyang buhat sa atong kinabuhi. Ang kinabuhi daghang kakulian apan ang plano sa Dios dili mapugngan. Ikaduhang punto, ang konsensya sa tao nagikan og hinatag sa Ginoo. Ang konsensya sa tao usa ka pahinumdom sa kamatuoran. Sa ebanghelyo si Judas nangutana, "Surely it is not I, Rabbi." Matthew 26:25. Ug sa binisaya pa, "Dili tingali ako, Rabbi." Bisan siya ang nagluib, iya gihapon nga gi-question ang iyang kaugalingon. Kini nagpakita nga ang konsensya naglihok bisan ang tao nakahimo og sala, madako man o magamay. Kita usab adunay konsensya nga gihatag sa Dios aron maggiya kanato. Sa dihang kita mobuhat og sayop, adunay tingog sulod kanato nga nag-ingon nga dili kini sakto. Apan usahay ato kining gipaminaw, usahay ato pud ning pasagdan lang og dili paminaw. Ang peligro mao nga kung maanad kita
sa dili pagpaminaw sa atong konsensya. Busa importante nga atong paminawon ug sundon ang atong konsensya aron malikayan nato ang pagkapareho kang Judas. Ang konsensya sa tao nagikan og hinatag sa Ginoo. Story time. Sa kasaysayan sa Pilipinas, sa panahon sa Japanese regime, adunay mga grupo nga gitawag og makapili nga nakigtambayayong sa mga Hapon. Sa dihang gitukod ang ikaduha nga republika sa Pilipinas nga gisuportaan sa Japan niadtong 1943 uban sa Declaration of Independence ni President Jose P. Laurel, ang Prime Minister sa Japan naglaom nga ang pamunuan sa Pilipinas dayag nga mudapig sa Japan pinaagi sa pagdeklarar og gubat batok sa United States o sa Great Britain. Apan si President Jose Laurel wala ni uyon ani. Ug tungod sa kakulang sa cooperation ni Presidente Laurel sa mga tumong sa Japan, ang Japan nangayo og tabang sa usa ka politiko nga si Benigno Ramos aron maporma ang usa ka peace army. Kansang tahas mao ang pagsuporta sa militar sa Japan aron maminusan ang pagsukol sa mga Pilipino batok sa Japan. Ug dinhi na porma ang grupo nga makapili. Kini nga grupo nagtabon sa ilang mga naong ug nagtudlo sa ilang isig ka Pilipino nga gituohan nilang rebelde o kontra sa Japanese occupation. Tungod niini, daghang inosenteng tao ang nadakpan, gitorture o gipatay. Human sa gubat, daghan kanila ang niatubang sa hustisya ug ang ilang ngalan nahimong simbolo sa pagluib o pagtraidor. Kini nga istorya nagpahinumdom nga ang pagluib adunay dakong epekto dili lang sa usa ka tawo kundi sa daghang kinabuhi. Sama kang Judas, ang ilang mga desisyon nagdala og kasakit sa uban. Apan kini usab usa ka pahinumdom nga ang tawo adunay responsibilidad sa iya mga buhat. Ang kasaysayan nagtudlo nato nga ang sayop nga desisyon mahimong magbilin og marka o uwat sa daghang henerasyon. Ug busa kinahanglan nato bantayan ang atong mga pagpili o mga desisyon sa kinabuhi. Mga igsuon, mga anak sa Dios, karong Miyerkules Santo gihagit kita sa pagtanaw sa atong kaugalingon. Sa unsang mga paagiha nahimo kitang sama kang Judas. Sa unsa sad nga mga higayon nga naminaw ta sa diktar sa atong mga konsensya. Dili haom sa atong dignidad ang kahakog o pagpakasala. Paminawa ang atong konsensya kay kini mao ang tingog sa Dios sa sulod nato. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.